Babae nga gireklamong nangilad pinaagis pagpakunikta og kwarta isip sinking fan na kuno nadakpan. Alang sa dugang detalye adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes, arestado karong hapon kini usa ka babae nga gireklamo sa ubay-ubay nga mga residente sa Barangay Tisa nga gingong nangilad kanila sa ilang kwarta. Mituyo pag-adto sa GMA Network kagahapon, kini mga residente nga sagad taga Barangay Tisa. Mireklamo sila sa matud pa pagpangilad nga ilang nasinati. Matud sa mga mulupyo, nahaylo sila nga mupondo sa giingong sinking fund sa pasalig nga makakuha og dako nga interest. Amo silang gihatod sa buhatan sa Criminal Intelligence and Detection Group kon CIDG aron na makapadangat sa reklamo. Sa pagsukit-sukit ni SPO2 Roel Leison, nasuta nga ang gireklamo nga si Martina Ilocanog nagatubang na daw kasong estafa sa miagi pang reklamo batok kaniya. Kaganihang udto, personal nga giserve nila ni Senior Inspector Delphine Buntuyan ang arrest warrant batok ni Ilocanog. Matod ni Buntuyan, adunay alias warrant of arrest si Ilocanog maong gidakop nila kini kaganiha. Dito unta kini nahitabo sa Tisa Barangay Hall kundi ang gireklamo ug ang mga reklamante husayon unta sa barangay. Sa buhatan sa CIDG office mihimakak si Ilocanog nga anaa kaniya ang kwarta sa mga reklamante nga lain-lain ang kantidad. Matud niya na intrigo na niya ang kwarta ngadto sa lain sab sa mga reklamante kay gihulam matud pa alang sa iyang negosyo butang nga gihimakak ni ato iyang gitumbok nga tawo o gidudahan sa uban nga mga complainants nga alibay lang kini. Gusto karon ang mga reklamante nga mauli ang ilang napondo nga kwarta og desidido gyud sila nga musangat og reklamo batok sa dinakpan. Sa pagkutlo nato ning balita Bob, desidido gyud ang mga complainants nga moduso og reklamo nga estafa batok ni Ilocanog hangtod nga dili mauli ang ilang napondo nga kwarta sa gikataho nga sinking fund. Gisuwayan unta sila paghilot sa CIDG apan way nakabot kasabutan tungod kay may mga gihimakak kini sa katong gireklamo ug matud pa nga wa gyud niya ang maong kantidad sa kwarta nga natigom gikan sa mga residente. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live update.